Alright, for today's video. Di ba, gikan mo nag-archery niya, nag-bowling sa tao. Siyempre, sunod, ani kaon sa doon, kipirte, makayang gutuma. O, naman ta sa SM City Cebu. Siyempre, ngita, tagkanan dito sa babaw. So, naay mga bagong kananan dito sa babaw, rin, pinakataas ka porsyon diya sa SM Cebu. So, muna ilang bagong food court to sa babaw. So, kung gusto ka mukaon, pero na ubang mga restaurants ko diyan, pa mag-able. So, sige lang, paabot lang ta at least na ibago diha sa SM ba. Pero nga itong tuyo, gina ni Romukaon, gitagtaman sa ginawa kay Tiaw, ba nagikan ta nag-archery, gikan pa ta nag-bowling. Siyempre, mangita, tagsagtong pambalas, ang tiyan diya, so yung taon ta diya. So sa di pa, may mga aon mo, so suruyon tanon, basin din ay bago sa mga pananaw diya, nga may lami diya ito, so amo nga tuon gina. So siyempre, nahipadpad ta ning mga Chinese foods, inana, mga sabaw-sabaw. Na ato na ning ordiran na yun, nalad na karon diris Red Bowl. Siyempre, lami, kayong kaon na to na, chopsticks. Ilas-ilas, tirada ba? Okay, kabaong tagamay yung chopsticks kunuhay. Siyempre, chopsticks na lang ta, bisag na kutsarag tinidor. Tanawa na ilang kuhan diya, ilang sabaw-sabaw diya, gwapo, kay noodles na pa mga saksak, sinagol, pang mga subak diya. Na ibaka, usa pa na mga gipagsagol na itlog, dagga, basta daggan kaya, lamian kaya o affordable lagi ang presyo, di po na ingon nga mahal kaayo, di po kay barato, sakto lagod pod. So solve na kay mong paniud to na sabaw-sabaw, igor agad maitan imong tiyan. So pahit sa kikikan kita naghago dito, nag-archery, nag-bowling, unsa pa na di atong gibuhat, hurot atong irhiya diya. Nya gatuo kag nahuman ta ni ari pata dres pafis, naunsa gud taon ta diya mga pancake trada na prato ron diya. Kagwapo sa daning ilang style dire kay yung makita og unsa paghimo ilang mga pancakes diya, napay mga choices diya, dili lang kay kana pancake na pa mga drinks diya, naunsa og madunlan or ikaw maka na poy drinks, di po na mabasa-basta. Nya kay lagi ilang paghimo makita gid sa gawas, ato na lang yung gibidyohan diya giunsa na mga process diya kanang mga giunsa na pagtak-ang diya, unsa para diha. Yan ay level pag-process dere. Una na itig mix diya, tig bake. Yan na kaning laki dere. Mo ni siya itig butang gi-bake diya. Yan takuba di guman diya. Guman ablihan niya, butang-butangan na dahil ng mga unsa na ipang butang niya des babaw. So mo ni ang finished product ro, itong gi-order diya. Oreo cheesecake diya itong unang i-order diya. Yan kini ikaduha na to, Biscoff cheesecake. So kung ili kay mga cheese gamay diya, mo ni the proper place to be. Siyempre, Oreo na, pa biskwit na sa babaw. Tanawa, giuyog-uyog, ginagmayo. Mura gawigol-wigol sa kunuhay na ba. Tapos, sa atong Biscoff cheesecake diya. Na, idagang istorya. Ato na ning sugda na itong Orimos. Atong tirahan, una ni ilang Biscoff cheesecake. Lamian kayo. Di mabasta-basta. Nigtilaw ni mo, pirmirong tilaw pa lang ni mo. Swabe na kayo. Atong tirahan na sa ring Oreo cheesecake nila. Solve na kayo ang imong hinamis, imong baba diha. Og bapadpad mo SM, adto mo pinakataas nga level dito, order mo dito. So moro ko to, sige bye.